Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Kapoy, Escolastica Amador. Og si Kuan Kap, Cleofe Alquera. Oh, Anong nanguta naman mo? Bahila na nila. May problema ba sa ilang mga lubnganan? oh, dili man gid siya problema kaayo, Kap. Kap, kini magong musuliyo ni Scholastica. Wa na'y nag-atiman. Unya, dugay na sa gini. Di ba nga doon na may limit ang mga lubong, Kap? Oh. Depende. Ha? Oh. Kung napalit sa tagtungod ang luna sa mausoleo, anhara na diha para sa pamilya. Lahi sa ubang nitso nga pwede nang kuhaon kundi na mabayran o pila ka tuig. Uy. Mao ba? Pero, Kap, hinayo na yun ako, Kap, ha? Nakailagid ka ining Cleofe Alquera? Libre magbuwag diri da. Oh, mauna ang usa sa labi nga dunahan ining dapita sa unang panahon, mga Alkira. Oh, mau ba? Kap, may mga pamilya pa ba siya din, eh? Wala. Siya problema ni mo, Kap. Ingon ini, mangyud ko. Di mo gawa sa kong tingog kung di ko makabura kog una. Mauna diha. Sultihan tamuwa na nabahin-bahin na ang mga yuta ng Doña Cleope. Onya, nabaligya na sa banguban. Gamay naman lang tingaling nabilin nga Alkira din eh. Mga apo na lang na. Mau ba, Kap? Apo, nga layo na sab kayo. Kung mao na, anha na lang na dihang ilang musilyo. Kap. Anha lang una na. Dako pa magsagbakante ang menteryo. Mausap, no, Kap? Doon na pa mo ilaing pangutana. Napa, Kap? Kap, dali. Doon ako. Ako lang nihungo para di ka makalita. Kap, wa pa gay balita bahin sa patay lawas ni Lolo, Kap? Grabe ha. Maugyod na ang nagkapalibog na mo dyan eh. Kung unsay na sa patayng lawas imong lolo, nga gikawat man eh. May misteryo na silang gisulbad, ha? Mao na din do. Importante gyud kaayo nila ni Johnny ang upat ka musuliyo. Ganong naghisgot na ba sa mo og musaleo? Kuan ba? May naliskubrihan sa Milchi. Bahin ni Johnny nga apo sa ungo nga pilo. Unsa magini, Milce? Mura og may misteryo silang gisubay-bahin sa upat ka musuliyo, sir. Kang kinsang musaleo? Sa mga musuliyo sa mga dato nga naa sa sementeryo, sir. Gilabtan ba nila og apil ang among musaleo? May musuliyo sa diay mo sementeryo, sir? Ano na? Kung gusto ka, dadon ka dito. Sige. Ayaw ka mo pagdugay. Kay ugma na ang party. Dali ko gusto nga magdali-dali tas magpangandam. Mubalik lang mi pa. Mura maglain nagtinan-awan na tong Kapitan Abadyan eh. Aw. Oo. Apo gud gusto ungo. Ikaduha, may buong gud siya bay kung nganong giukay na to ang sugilanon sa mga gipanglubong sa sementeryo. May gani kay wa ka musulti ba yun sa picture ni Lolo Pilo ni Musmusoleo, no? Di ni mahimo ipanabi, abay.
Gusto ka? Kuyaw kung interesan ang picture sa imong lolo. O, o di sa tamahimong makumbiyansa ni Poldo. Ha? Di na kasaligang tawhan na. Bakako na. Mangila na ako permi. Bitaw. Naibaw mo ko ba? Nga dili ang pagpalupad og tabanog ang iyang tuyo sa pag-adto ni Espayag. Mao nga nasangit si Escoral. Dibuguan na to. Aw, sakay-sakay raman ta niya. Pobre-pobre lang ta, pero dato dis pangutok. Bay. Why dis koron? Amen? Dali na. Tiwaso na to nga tong nasugdan. Tiwaso na to ang paglimpyo sa musuliyo ni Lola Escolastica Amador. Nga nagutaw naglulaw kaniya. Tiguang din na siya. Ikaw anong sugan? Bata pa mo siya siyang picture? Okay ni. Morning among musuliyo. Marikit siya gamay lang, bay. Dali. Padulot ka kamay. Nya. Hinoon. Okay naman nga ni. Namanod ta. Imong mama ka ng unang gilubong? Oh. Ako mama. O kanang iyang tapad. Mao na ako manghod. Oh, may manghod ka di ay? Pulo sila namatay sa sakit sa kasing-kasing. Uy, kasaad bago di ang istorya ha? Oo. Drama kinang mong kinabuhi, oy. Ma, kumusta naman ka? Dili mo daw na maayo nga makikisulti kag pansyon. Nga naman? Uwa naman dihang kag sa imong mama. Unya, be? Ganahan mo kung magkisulti niya. Kung mingaon ko. Oh, okay. Ana, limpyo ng luyo. Bay, Bay. limpyo na sa bang atubangan. Malipay na gyud ang tag-iya ning mausoleo ni Escolastica. Kay limpyo naman kaayo. Bay, tanawang marka nga RIP sa likod. Parehas yung pagkamarka sa ikulit ng lulo sa tabon sa Ingkaban. No? Mao gyud. Unya, ang ubansad nga mo sa luyo, naasad sa luyo ang marka. Abay, nakatutok ba ka sa gikulit sab sa imong lolo sa kaban? Ang linya ba nga human sa kamatayon bahandi? Bitaw, no? Ngano kang nasuwat nitong lulo, no? Paminaw ko bay. Parihas ra sabto ining iyang marka nga RIP sa likod. Bahin sabto og patay o mausoleo. Bay, ay may maayo kun atong ipatan-aw ng singsing nga gibili ni lolo ni Mus ahin siya bay. Ha? Oy, di lang tingali. Uy, Nga naman. bossing ko mailhan ni sa priyente nga buhi pa ni Cleofe Akira. Amasab na. Ako lang yung taguan, bay. Tingalig mawan ni na. Oh, hay naman. Naray, akong gikwintas. Nawa. Kuya, wala yung chain. Oy, nylon man. Maayo naman eh. Ligun kayo. Mao. Oops. Yay. Marag ako maanad nga mangagho ka bayda. Kuan man gud, bay. Mura man og. Karon pa ko mag-uol nga namatay sa lulo pilo. Unsa? Nga nagutang mag-uol man ka karon? Ngang. Dagkan nung tag subayo noon. Nagmahay ko gamay ba kay nganong iya kong gipatawag nga nagtinga na siya. Katuon datong makasulti pa siya tarong. Aron niya ko masultihan bahin ining mga hulagway nga iyang gibilin og kapil ako. Ay, nalagmahay imong lulo abay oy. Ato na lang sulbaron ng iyang mga tanghaka. Bay. May nahunaunaan ko. Unsa man bay? Na may markang RIP sa likod nga gikulit sa tanang likod sa mausoleo, no? Oh, Pangitaon sa nato ang laing sambingay nga gibili ni Lulo sa tabon sa Ikaban. Ang human sa kamatayon bahandi. oh sige bay. Sugdan na to din sa pansyon ni Escolastica.
Sige, darga. Ganiro na tong tanaw ang tanang simintanog bahin sa Musuliyo. Milche, Milchi, Dindo? nalipay ka ba iniimong pag-uban ako din sa among probinsya? Nalipay ka ayo, uy. Unya, nalipay ka ba nga akong imong gikauban? Hala, Unsay hala? nagunsa man na sila sa Johnny ug mikmik sa Musuleyong karaan. Nagtuwad-tuwad magud na sila. Uy! Tuuda! Murag doon na sila gipangita! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!